Maayong hapon, mga igsuon di apami sa Cairo, sa Egypt. Nindot kaayo atong ebanghelyo karon. Miingon ang atong Ginoo, sa dili madugay, dili na kuninyo makita. Apan sa dili sab madugay, inyo kung makita. Ang mensahe sa Ginoo alang nato mga igsuon nga siya kanunay siyang nangita og pamaagi aron matabangan ta nga maatubang nato ang atong mga problema sa dili madugay. Tabangan ta sa Dios nga masulbad nato atong mga problema sa dili madugay. Ang problema lang nato kay usahay kulang tagpagsalig og pagtuo niya. Gusto mong ebidensya nga God protects, God naa siya'y concern gyud nato. Diri sa Egypt, nakapuyo ang Holy Family sulod sa 2 to 4 years. Tungod kay kahinumdum mo sa bag-ong panganak ni Maria kang Jesus didto sa Bethlehem, nakadungog ang hari nga si Herodes nga natawo daw ang mupuli niya. Anyet, tungod kay dalo siya sa gahom, di siya magpapuli, gipapangita niya ang bata, wala man makit-e, aron tabla, gipamatay ang tanang batang alalaki 2 anyos paubos. Aron dili maunsa ang batang Jesus, gipadamgo si Jose pinaagi sa usa ka anghel ug giingnan nga biyahe mo sa Egypt dinhi. Ug mauto ganiha mibisita mi sa usa ka lugar sa simbahan nga Maite ang ngalan, diin ang Holy Family mihapit sa ilang pagbiyahe dinhi. Og tuod man 8 hours among biyahe sa bus gikan sa Israel paingon sa Egypt dinhi. And yet just imagine unsa kalisod ang nasinati sa Holy Family. Pero pag abot nila dinhi, sama sa akong giigi-post gagahapon nga sa balay nga ilang gipuy-an ang batang Jesus nakadula na, nakaligo og sakto, nakatulog og sakto. See? Dili ta pasagdan sa Ginoo mga igsuon. Kanunay na siyang nangita og pamaagi aron maprotektahan ta, aron tabangan ta niya nga masulbad ang atong problema. Usahay kulang lang gyud tag pagsalig. Mao nang magampo ta. Nga Lord, increase my faith aron mamahimo kong mas kampante pa nga imo kong gitabangan nga masulbad ug maatubang nako akong problema sa dili madugay. Okay? God bless.